Giklaro karon sa kampo ni kanhi House Speaker Martin Romualdez nga walay kamatuoran nga ginapakasuhan sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI og plunder ug uban pang bugat nga reklamo ang kongresista ngadto sa Ombudsman. Sa opisyal nga pamahayag ni Atty. Fajardo, abogado ug tigpamaba ni Romualdez, gihatagan niya katin-awan nga ang rekomendasyon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga pakasuhan ang kongresista wala nagpasabot nga guilty na kini. Subay gihapon kini sa pagkalambigit sa ngalan sa kongresista sa gapadayong investigasyon sa anomalosong flood control projects. Dugang pa sa abogado nga ginatahod nila ang due process o gasalig sa Ombudsman nga susihon ang mga gisumiteng reklamo base sa ebidensya o dili sa press conference soundbites lamang. Atong paminawon mga kasama ang tipik sa pamahayag sa tigpamaba ni kanhi House Speaker Martin Romualdez nga si Atty. Fajardo. The ICI made it clear in their referral that it was issued without finding or conclusion of guilt or liability on the part of former Speaker Romualdez. We respect due process and will await the Ombudsman to independently evaluate the submissions based on evidence, not press conference soundbites.